Gipaubos sa kinilit nga drug test ang dulan usa ka ka mga sakop sa Cebu City Police Office CCPO kaganihang buntag. Kadaghanan niini mga sakop sa mga Drug Enforcement Unit sa nakadiyang police station ubos sa CCPO. Matud ni Police Colonel Ireneo Dalugdog nga katuyuan sa kinilit nga drug test nga masiguro nga way dalambigit sa illegal nga drogas sa mga sakop sa CCPO. Subling giklaro ni Dalugdog nga way na ubos siyang pamunuan ang mga sakop sa CCPO nga malambigit sa kiniling drogas. Kabahin usab kini sa internal cleansing sa kapulisan ug pinaagi sa kamanduan ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Anthony Abirin. Pagkataktak sa serbisyo o pag-atubang og kasong administratiba ang mahimo niyang atubangon sa magpositibo sa paggamit og ginaniling drogas. Gibutyang ni Dalugdog nga sa labing uwahing kinilit nga drug test sa CCPO, duha ka buwan ang milabay, duha ka mga pulis ang nagpositibo. Kasamtangan ang kini karon nga gipasakaan og kasong administratiba sumala ni Dalugdog. Kaning mga pulis nga kanang ma-involve sa drugs or kanang sa labi na no kanang mag-apil-apil na mag-positive, zero tolerance tayo dyan. Wala tayong pinapalampas. Kailangan linisin ang hanay ng CCPO personnel. Samtang gipahimangnuan usab ni Dalugdog ang tanang mga Drug Enforcement Unit personnel sa CCPO nga di gyud mohimo og mga binuhatan nga wala masubay sa lagda sa kapulisan, hilabi na sa ilang mga ipahigayong operasyon gawa sa paggamit og ginaniling drogas. Ang mga buhat nga wa masubay sa lagda sa kapulisan wa usay luna sa pamunuan ni Dalugdog. Kahinumduman nga sa miaging mga semana ug buwan, sunod-sunod ang mga kontrobersiya nga gikalambigitan sa mga sakop sa mga kadiang DEO personnel sa PNP. 8 ka mga DEO personnel sa Liloan Police Station ang gipangrelibuhan. Human nga giingong nangulata og usa ka criminology student. Aduna usay 6 ka mga sakop sa PNP Drug Enforcement Group Conpideg ang gireklamo nga mikidnap og mitorture og mag-live-in partner sa lungsod sa Minglanilla. Ning bag-uhay lang, 5 ka mga sakop sa Police Station 11 sa CCPO ang gipasanginlan usab nga mikidnap og illegal nga midetain og usa ka babaye sa may barangay Basak sa Nicolas ning Dakbayan. Pulos na usab girelibuhan ang maong mga pulis. So kinahanglan ato ang obligasyon na i-remind sila nga dili nila buhaton ng mga daghang kay mga violation sa mga kuan ba sa ilahang trabaho nga dili ka dapat. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.